Luto tag pamahaw mga amiga. Karong adlaw nga Domingo. Luto ta og buwad, putput og mangsi. Dayon beef loaf ka kwing-kwing nya. Corn beef ato butangan na scrambled egg. Mura bites na. Ato lang ni scrambled egg. Beef loaf ni kwing-kwing. Para ni kwing-kwing. Ako malabi ako suwat, pwede na ako magkaway. Corn beef. Aton gisa-gisahon ang lamas. Biga kay para humot. Humot na aton corn beef. Mutas corn beef biyag. Nakagutom. Digos la ka ma? Oo. Day. Init na kalaka di Magprito tag buwad. Buwad put-put og buwad put-put og tuloy. Ara tuloy. Kahumot sa put-put. Maning put-put. Guys, kay kaon rasta ang kuan. Ulo. Dayon tuloy. Sa bagak. Mahaw na ta mga amigo, amiga, luto na. Bukad na ta kay usla naman. Naon ta. Naramo sudan. Kanon dayon. Kahuman manglaba dayon. Ikaw man, pwede na yun.
Module dayon. Nakikay ko module guys. Yang mana ka nag-module? Wa. Anta. Nak, alin na. Pagkos ko sa akin mo. Hi guys! Scooping water out of the pool with a spoon takes a long time, but it's fun. Where's Ay na mga una ta. Bata, sige na. Balik na ko ay. Sige. Para magkata. Alin na. Alin na ma. Sa ulat ma. Ako anong Barbie na plato? Shout out di ay sa atong mga amiga. Nindot mo painting sa isla sa Camutis sa lungsod sa San Francisco, si Warren Formentira. Dodong Warren. Shout out sa taga Punsi, short girl with a big heart, Risa Codilia. Tigana na magkwartang Risa ro rin, haka ning Risa ro. Akong igagaw sa buluon nga buutan kaayo si Ate Rosie Maliehos. Dayon, of course, super responsible ang akong amiga sa FB nga nag-nurse karon sa Japan. Super kabuutan si Ma'am Erlinda Haron Tumulak. Hi ma'am. Ang akong amiga sa Toledo nga kusog kayo mo TikTok. Sige, TikTok yun. Si Itchel Papiliero. Chel, TikTok yun ay. Dayon, ang super active nga Avon lady. Akong manager sa una, franchise manager sa Avon, si Miss Helen Jorpe. Dako na kay Helen si Helen. Dako na kita. Og sa among silingan si Sheila. Waling-waling. Ah, nga na ta. Kamu dia deh. Corned beef, beef loaf, buwad, dayon, scrambled egg. Daghan kayo. Kuan. Put-put. May put-put kay maapil na pagkaon sa tano. Ali kanina, dapat ka. Ma. Ayo. Dami buwad nga. Kuan mo na ito sa bagak ba? Tambok. Tuloy ba tuloy? Ma, nga. Nagasa tong kuan diri na, misty na. Misty. Tawag misty. Inom si Quing Quing ug misty ug papayuyong food. Whoops. Okay na ko. Ang tagtiwas na.
Hindi, biplop. Ako ang na. Buwad nga. Ako palangging. Buutan kayo. Man. Ma, kami rin na ngaon. Ikaw. Ngaon tanin niyo mga amigo. Higa. Usapan na kayo. Naribuko. Namig kayong suka ni Madam Grace. Aklong kayo. Corn beef ulit. Ika. Ipakong sa ano? Kahit pakong sa... Uy! Tintin! Ngayon tatin! Inday Russell! Milyanis! Ngayon ta Inday! Buwad! Put-put! Chris Day Borla sa kamu